Dito sa issue mga higala. Kini bang kiha-kiha karon? Samok-samok lang yun sa mga buhatan sa husgado mga higala na ay mga legitimate yun nga kaso. Para sa kaso for instance akong anak, criminal case, no? Nga pa yun mahuman ng tulgaron, bila nakatuig. Sugad gipatay ang akong anak. O niya, hasngan ang dagang kayong kaso, may kalabutan sa politika. Mawa raman sa ni Kauman leksyon, naman ni i-dismiss, biyaan, wala mo tunga sa algabyado, so mawa rapon ni sa passing mga kiha karon. Kining kandidata pagka-gobernador sa kontra ni incumbent Governor Gwen Garcia, nga matod pa nila, way chance. Pero anong gikihawan? Unlock sila. Kaya di man kumutuo nga, wani kalabutan sa politika dong. Naging kalabutan sa politika. So I think doon ay chance ni si Pambari 4 na nakamatikod ang katbang ani nga murag delikado tada. Ato ning birahan og isyu nga kay mao man nila low fare may kisuligan na nila kihak ka nya kabuang ka ba. So mugasto ka kay paman kanang na kay kaso mo maglikay tag kanang away kay ug maghianay bisag sakto ikaw pa may katarungan wala magpasabot nga di ka mautas o gasto. Ug kapiki ka asos delikado kayo. So mo na nga maglikay gikag away. Kay guwa pa ng gasto sa kuan hindi pa lang mukiha ba? Okay ra subugay ta. Basta di lang ka mukiha pero mukiha ka. Lain na istorya. Eh matugaw imong kinabuhi niya na. Kana bitaw magbangga sa daan. Traffic accident. Very minor traffic accident. Apan mo reklamo ang kinsa may na offended or basta na usa na mo reklamo. Malangan man mo. Maguba gyud ang imong adlaw. Kay bisag mas settle na siya na may kuan na siya kanang after effect ba sa puton ka maguba imong tibok adlaw mo nga maglikay na lang likayan na lang gyud kay og may lambigit ka ni ana mga higala usa ka adlaw nimo mawa ba na murido imong utok lain kay ang mga hununa sa imong utok dautan of course di nimo buhaton pero toxic bitaw ang effect ngadto sa imong kuglingon so you avoid that diba kining kiha-kiha sa politika naaman ni sila yung mga bata-bata nga abogado nga naadaan sila payroll ba. Ubuagan ni silang payroll, doon ay pasaling nga daaw ganita na kay posisyon. Nasa mga abogado nga ingon ana og utok magkugi sa kiha. Kay o man sila ilang trabaho. Mabitong kwaon na sila kay para kiha o di gani kiha para dipinsa sa kaso. Mananaan na sila kuyog-kuyog sa politiko na posisyon sa gobyerno ug makadaog. So sayon ra pag sugo nga ikihar ko na ngitag paagi makihan tong kontra. Easy po din mga higala. Unya ang mapurisyo na ang husgado ang samok-samok lang yun. Kay ba nga di man na mo lahutay ba? Biyaan raman sa na ini. Sumagod katong kadagang kaso na hitabo nga mura lagwa wa ma-resolve ug man-resolve ang galing dugay kayo din nalimot na mga tao sa isyu nya anton mugawas nga waday sa kuno ay example katong isyu sa Balili katong sa Naga ba katong ipalit nga yuta nga nasa ilawom sa dagat. Nuwa man to. Issue to duha ka election ko ako masayo gi-appeal to sa issue niya. Nalimta na lang.
Pila ka tuig, way sayop, sakto dahil itong pagpalit sa yuta nga, gihangyo nga, mahimo bag, kanang mo palit tag yuta. Mao ni presyo, malitan, tag 300 pesos ang metro kwadrado. Kung na pa, example naman 300 pesos per square meter. Mao na'y masyada sa tigis yuta. Muhangyo ko, mahimog ako ng palitog 500. Mura na hangyo nga, mumahal ba? Mura naman ito isyuha ba? Kunya, gihangyo nga, ang barato, gihangyo mahal. Mamay ni tabo, kay naamay, huwag kang kay daganan mga higala o na mga koneksyon sa husgado ba? Kanang. Di lang na ito masubay, bitaw. Pero, appeal na siya sa pamulitika kanang koneksyon sa mga supposed to be independent agencies sa gobyerno. You have to have connection. Na ay, kanto sila sa kuan, kani Gobernador Lito Osmeña, Raul Roco, Senador Raul Roco, General Renato de Villa. Sa ilang istorya lang gud kanang pasahanay og hunahuna. They came up with an idea nga unsa ka og musuporta ta mga batanon nga mga kanang tarong ba nga mga batanon nga politiko kanang dunay kanang abilidad nga mga batanon unya charismatic dunay abilidad, honest yun, idealistic yun. Unya makadaog sa eleksyon kay charismatic man. Motoy profile sa ilang ipangita o nga higala. Nga ilang suportaan nga pundamlag moabot sa pagkasenador hantong mga presidente. Mausab ang atong nasod. Yung ana abot na sila ng puntuha. So, si kani Gobernador Carlitos Fortich sa Bukidnon, markada man to ni Sir Lito. Pagkaibaw niya anang istorya ha, yun siya na ako i-recommend. Tagamo. Bilib ko ni bata sa man na imo ng sakop. Dili, kontras politika dong. Gasugod og langsad og konsihal, independent, nakadaog. Number 1, huwag ko masayo. Siya rin ang kampanya, nakadaog. Midagan o mayor, kontra sa mga tang-an sa politika dito, midaog, huwag gisaligan. So, bisag kontra sila sa politika sa mga portage, ingon si Carlitos, si Governor Carlitos Fortich, kana lito may na ang utaa. Kasi nagka-kontra dong may endorse na huwag mo na plano all out ko na ako i-recommend. Kontra nila sa politika. Pero napildi mo sila. Siya may nakadaog. Sikat to si Rocco, mausa to, kontra man to nila ni Robredo. Pero iyang i-endorse si kanang bana ni Lene, katong namatay si JC. Nga, po kayo endorse JC Robredo. Kuan naman to kanang mental, kuan na to ba? Exploration ng itong ilang istorya. Anyway, nahisgutan ako na mga gala kay kantong tawhana na batanon na congressman man yun. Pero napriso. Ano? Bidua man siya dito kay di man kamahimog di mo duha apan wa kay connection kay independent ko siya. Wa siya mga connection, wa siya mga backer national ana ba dili siya established politician. Wa siya connection sa dihang migawas na tumudos nilang mga foundation o niya mo hatagan sa kwarta. O niya, kubrahon tong kwarta ibalhin sa ilang personal nga account. Gihimo pud niya. Sama sa kaso nilang pasradasa ba nila ni anhing Clavel Martinez. Mo man ang kasuha.
di man lang na sila anak dong dagham na sila nga nagkasugat ng kasuha. Kaya nausong na dito. Uso-uso man na mga higala kung saan nila pagpangawat sa gobyerno. Katong pagsugod ng flyover. Flyover, dagang kayo ng flyover all over the Philippines. Tungod kay dako ko nung kaya nag-kickback, istorya na ko, reliable kayo. Uso yun na, bisang mga lugar nga, ang mulabang kabaw ra, na ay flyover. Kay para na funding sa mga kongresista nga nagagbalik. Gabahin sila niya na sa kwarta. Tibok Pilipinas, mga district representatives. Bisag dili gikinahanglan kinahanglan naana siya. So uso-uso, nauso sa tong kwarta unya dawaton sa foundation or unsa bay recipient ato niya withdrawon namito nilang kwarta. Usa siya sa mihimo ato kaning atong isigutan mo ako kaila. Pero feedback ray ako na kuanan ba nang one time nang musta ko noon saan naman to na priso in town. Kay midua why connection, why mitabang priso ang maora gyapon kasuha nangamatay na lang wag gyud katilaw og rehas. Galaway ang balaod mga galaw. Why? Because connected sila sa mga dagko sa Manila. Kana mga line agencies nga supposed to be independent. O mga ahensya sa gobyerno, ombudsman, kanang mga Court of Appeals, Supreme Court, corrupted. Bida. Ay mga mura ko na og mga santos pero bida mahibaw alumos dinuol nga istoryas kinabuhi makaingon kag giatay na yun ang tawhana. Pugaw pa na sa kun sayod kag unsay duha dito. Ako nahibaw ko ana. So pangandoy na to ba nga manindot na siya tinuod na kay kaso kinahanglang mabakuti kag yun na agay accountability ba. Kaning kaya karon no. I-appeal ang DSWD. Kanang ug ang NBI. Ang gikiha kani si Baricuatro kaning si Pam Baricuatro kandidat. I mean, ug nganong karon pa man inyo gikiha? Ug tinuod magaling ning istorya. Nganong karon pa man? Nataligamaan? Ug wa na mudagan pagka presuming nga tinuod na inyong kiha, may legal basis na. Di lang day makiha o guwa mudagan pagka-politiko. So, pasagdan lang to. Nga, nagsolicit og funds. So, moingon kita salamat na lang kay midagan, nakitaan nga. Mga na, dili oy. Gigamit ng kanang kasuha mga gala pamulitika na. Muna kasukaon ko magbasa yung mga balita. Why ayaw yun ba? Why can't you deal with the issues square on? Prove that you are better than your opponent. Ang sa may kiha, napinagang kwarta. Murag abot o kwarta, gunit kwarta, hatag-hatag ka na ura tanaw, no? Pubida. Wala karong panahon na makitaan, magugay na may video. Kani adto di na makitaan mga igala. Panahon ni Mampor. Di na makitaan. Istorya rin dungog na to nga mauni ana niya. Di pa masad uso kayong pinalita sa una. Doon na pa'y decency ang mga kandidato kaniadto. Degree of decency mga higala. Karon look what's happening. And if dili ni legal akong kana pero kana bang idea nga fruit of a poisonous tree gigamit man na sa kini mga legal nga kuan mga
What do you call it? Anyway, common nagigamit sa mga legalities ba? Fruit of a poisonous tree. Kini, ug mao ni poisonous man ang atong duwa sa politika. Unsa may resulta ni fruit of a poisonous tree ang resulta? Of course. So unsa man klasiha sa katilang banta og magsige ni? What kind of society do we have and where are we going if this keeps on repeating over and over? And it seems like mao na gyud na siya. Ubida. Mao na usay makaingon ka ba nga ignorance is a bliss kay wa pa ka masayod ani mga butang okay ra just daghan man na nga normal naman na mura lagwa pero ug sayod ka sa epekto ni matugka nimong epekto nga way kaayuhan masuko ka sama ka nako lagot di ka ganahan it never inspires you. I'm not inspired. Why politiko maka-inspire ba tungod aning kabuang aning mga politiko karon mga higala nga dili noon tanan in fairness pero it seems like it is really the trend ba or mao baka na sa una pero di lang nato makitaan kay pa may video sa una may video camera or pero mao na ni epekto ang multi-party system mga higala. So kung saan lay buhaton sa mga politiko ron kadaog ni mangurakot dayon kanang sa nasyonal, kanang si Martin Romualdez o kanang taga Bicol, partilis naman rin ang tuhana, pero may magbuot sa budget mga higala. Na-report sa Rappler, believe sa ko sa Rappler ron, murag na hadlock siguro na nila, ni Trump. Okay, kuam na Rappler, globalist man na nga, kuhan kanang pamantalaan, ang finance na, kung ako'y proof pero I have a strong suspicion na si George Soros ga finance ni ana. So karon kay si Trump na presidente mo na nga tinarong ang Rappler. Mo report nagsakto ba? So naay mga proof ilang gipakita yon on video mga higala nga ang magbuot sa budget nga mulusot ha nga maabot sa presidente mapirmahan kana si Martin Romualdez o kana si Ko sa tinganan ng Ko sa Perting Kurakuta gatong giinganla ni Sara Duterte nga ang magbuot sa budget kana raman si Ko o si Romualdez kanang uban niya tao raman murag wa ko mutuo na sa una pero pagkakita na ko sa report sa Rappler kang tinuod man din eh. Tanawa ra gud ni ay nabasa nako mga higala. Cebu Governor Pam Baricotro nakadawat og award. Salamat po award kinsa naghatag DSWD Region 7. Unya mao ni siya nagkiha karon ni Pam Baricotro. Unsan man eh. Nagkadawat og award. Salamat po award. Sa kuan ang ilang kaniding iyang kuan kana foundation is Simply Share Foundation Incorporated. Awarded as Best Non-Government Organization non-government organization from whom? DSWD. This was in 2021. Unya, DSWD sued the foundation, a foundation, for alleged illegal solicitation. Yabag na. Ano na mga higala?
Nay anak ni Sir Lito nga believe ko ng taa. Manghod na ko so moingon ko taa pero sakto na sa gidad ko. Manghod ni Mimo kana si Milo. Suko to siya kay Blaganon lagi to si Janjan. Migo lang Janjan sila mang idaran ni Janjan. Yun siya, Alex, what is really there in politics? Ano ba? Why do you insist on or why do you inspire Janjan to run? Ano ba? So, okay, business na pero what's your problem? Ano ba? He said, look, politika sa Pilipinas, American boy mo gano'n. Ang yung idea is really, politics is sacrifice. Nindot mo kinabuhin, suddenly imo nang ialagad sa katawhan na magsamok-samok ni mo, anap to. You have to, like, please everyone. You go against your character if you're a politician. So, dili na ka gawas nun, you're not free anymore. Unless mo insist ka nga ako ni, whether you take me as I am or not, then you're free. Pero you start pretending, karoning nun ka, believe ang mga tao ni mo. Uy, ayo. So, mo na iyang pangutana niya, nga naman nga, nung sa may naadi ha, nga, sakripisyo mo na, ni so, di mo, bisag wa pa kay gihimo, magguba rin mo nga, bisagin lang mga, bisag wa kay the mere fact nga, you are a politician, it connotes dirt. Hugaw. So nga naman kuno, ano ba? Ingon po ko nga, regardless kung say kanang perspective sa mga tao, what is important is you're doing something. You're doing something for the community, for the society. And that's a very much good path to follow ba. So you can serve the nameless and the faceless. Using government resources and ang imura is trabaho ra. Kanang oras o trabaho. Mura na imo. Sa sincero nga pamaagi ba. Musao naman nilo na. May mga comments. Ako to sa nipasahon na di pa ang break mga igala. Michael Wanir, dapat lang ikiha una ang DSWD kay natug sa pansitan. Karon ra ikiha kay nilansar kung mao ng gobyerno ha pirme. Iatay na lang watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Manggawas lagi nagkiha og eleksyon niya. There are mayo man mo pahiluna kay di man na moabot lang kiha o way abogado nga pahiluna na so nindot basahon na illegal basis kanunay. Although madismiss ra na o mahibaw-an yung mga di gyud kalahutay sa kuan, madismiss ra man na. What is important is natugaw ang imong kinabuhi kinakikiha. Disturbo na sa imong kinabuhi. Disturbo man gyud. Mutan-an ninyo nang naay mga kaso og malipayon ba. Tungod lang anang kiha. Ako agree party kay ako anak ipatay. Wala ko mo tambong-tambong dong. Ang ina na ko. Mentag gawas na kay ako'y mupatay ng animal. Anak na bitaw akong mentality. Bahalang mapildi ng kasuha. Paggawas sana. Sino na nga magbalik-balik ka sa korte? Ikaw mo ay biktima. Ang abogado sa kriminal, gobyerno. Kay pobre lagi kunuhay, public attorney's office. O niya, ang abogado sa maningkamot sa siya nga mo gadua siya ba? Kanang mga kuan nga misuko. Wana surrender na daan. Positive man ang mga kuan, mga ebidensya. Kumplito sa ebidensya nga, di yung likay, pero tungod kay na, ang tawagan na nila, na lawyered. Taas na noon ang kaso. Purisyo kayo, so you can ask anyone, kung dunay kaso. Civil or criminal. Ti sumuka na, mga igala.
gasto pa yun. Unya, tungod sa eleksyon, manggawas ng kaso, kiha. Apil na sa ilang, kuan siguro, kanang budget ba? You don't resort to that, kuan kinta, kanang tactic, if you are not threatened. So I have a strong suspicion nga na-threaten ni si Gwen, kaya akong kulang pasingin lang, ba? DSWD, they don't have time. Kung sa'y panahon na ng DSWD mo kiha, I'll tell you, this is the truth, mga kagli, honest to goodness, experience na ako sa DSWD. Na ato'y may reklamo sa estasyon, manager pa ko, may reklamo ka ng child molestation ba? Ang nagmolest sa Batanon, stepfather, na minyo og ipon-ipon sa inahan sa babaeng Batanon, 12 anyos. No, 15, 14. Basta, Batanon, bigyan, underage kayo. Unya, may reklamo ang ang may reklamo tiya kung sa iyo. Basta kami abot yun sa istasyon nagbatabang. Napusog kahit sa norte kay bisag asam itong dungog itong istasyon. Abot yun dito sa Mactan. Reklamo. Patabang. So, naman tayo mga reporters at to sa DSWD, kuyugan to ko na tanan. Ang ilang tubag, kinahanglan mo ocular inspection yun sila dito. Di may mo magsalili sa istorya na ba. Niya ilang interviewon po dito. Ang problema kay wa kuno sila budget maabot dito. And you're talking of the regional office. Regional office, di mo abot dito sa Midilin. So, kinsay ga-provide og sakyanan? Ako. Kinsay ga-pakaon nila ron maniud to duha ka kananan kay layo man ang biyahe dito sa norte. Ako ga-provide pagkaon. Kay why budget ang DSWD yun, kini magkikiha ayan na lang ko. Gawas og nabag-o na nagkalit og kanindot ang DSWD after the passing of years kay taon naman sa to nahimo na silang ngilngig ng kaayo nga. But we know for a fact that it is still the same, you know? Mo gyapon. Ug naa magaling improvement, bari lang kinsay ga-handle. Pero the system itself still the same shit. I'm sorry, no, still the same. Mo gyapon. Incompetent, inefficient. Naay mga tao diya nga efficient pero ang ilang performance inefficient because that is just the setup. How can you be efficient? Kuwang kag funding. Kuwang kuwang dagang requirements sa gobyerno kanang you have to undergo kana ba mga procedure nga stupid procedure mga igala in the name of protecting the interests of the people. Wala siya. Wala yun. Nagdugang na sa kanabitang sa titawagan na kanang dagang procedure ba? Patong-patong ang imong agian aron kunuhay makaserve ka. Pero you have to undergo so many things nga imbis nga makatabang ka, wala nung kay mahimo, mapugngan ka tungod sa bureaucracy. It makes you incompetent. And that is exactly what's happening to our agencies, mga igala. Unya ang career path, aron mosaka ang imong ranggo. Titawag TRS. Tila ray solusyon. TRS dili ba based on merit? Na ay mga misaka ang ranggo tungod sa merit pero di mahimog merit alone. Kailan kay bawo ka mo TRS. Unya mag-expect kag kausaban? Outstanding change for the better? I don't think so. So kaning kiha karon ang nag-initiate kuno ang DSWD nalang ko patuwa na mo. Ayaw ko kuan kanang hindi kong tuo bisag gamay na lang nga gamay pagtuo. I don't think so. Pero moingon sila nga naay kuan na pangutanan ako nganong karon pa man mukiha.
Nganong karon kasanili mo pay pagkakita ninyo ug tinuod man og galing may basihan na ninyong kiha karon pa ninyo makiti. Ug wa pa mo dagan pagka-gobernador sa hato pa tiway. Tiway. Na supposed to be crime does not pay. Ayun na, wa tanan dagko kayo og kuan ba? Nya, man ini mga gala, di man mo prosper ba akong tanaw nimo. Basura man lang ni. Para rin sa kampanya aron madaot ang image sa kandidata na may kaso ana ba, which is banana republic yun kaayo ang dating. Ato takna 19 minutos sa dili pa ang alas 9 mga higala takna gihatod kanato uban